kuhaan og pagtulunan ning kabuntagon no sa Job sa iyang kapitulo 14 bersikulo 10 hangtod sa 14. Ang uluhan niini, ang tao mamatay, mabuhi pa ba siya? Job kapitulo 14 bersikulo 10 hangtod sa 14. Ang bersikulo 10 nag-ingon, apan ang tao mamatay og ilubong. Ha? Mga igsoon, na sinati na nato nga way tao nga namatay nga wala ilubong. Ha? Ang tao mamatay, mabugtuan siya sa ginhawa nga gihatag sa Dios. Ilubong gyud siya, no? Sa muna ato makuha pagtulon ay dapit sa kabuntagon. Ang bersikulo 11 ingon, ingon nga ang katubigan maitos sa dagat o ang suba magakakunhod o mamala. Ang kinabuhi sa tao mga igsoon sama niini, no? Samtang usa ka tanom makita natong malambuon ang iyang pagtubo. Makita nato nga himsog og nindot ang usa ka tanom. Apan moabot ang panahon sa iyang kagulangon, ha? Adunay nay kinutuban, no? Pagaharbiso na siya, ha? Sumala sa mga pulong nga atong pagtulon-an ining kabuntagon. Adunay katapusan. Apan mabuhi pa ba siya? Human na siya ko anihon? Ha? O human na siya kuhaon? Mabuhi pa ba siya? Ang tao tayo, mabuhi pa ba siya? So ato nagkaroon malambutan mga igsoon kung unsa ang paagi sa Ginoo. Sa bersikulo 12 nga mausab ang tao mamatay o dili na mobalik. Dili sa bersikulo 12 ingon dili na mobalik. Oh, kinsa man kanato karon nakakita og namatay siya ang pamilya nga nabalik. Tingali mo ragol pa makasugilon. Oh. Mausab ang tao mamatay o dili na mobalik. Hangtod nga mawala ang kalangitan. Sila dili na maghigmata, no? So, saan o pa mawala ang kalangitan? O kung atong hunahon-naon, bisan mawala pata din sa kalibutan, di ta pa sigurado nga mabagtang ang kalibutan o ang kalangitan. Ingon din sa bersikulo 12 mausab ang tao mamatay na nga dili mobalik hangtod nga mawala ang kalangitan. Siya dili na manghigmata. Dili usab sila mapukaw sa ilang pagkatulog. So kay nga naman ang hulam nga kabuhi sa tao gibawi na sa Dios, no? Ang espiritu sa tao nga gihatag sa Dios, sa tao nga gihatag sa Dios mobalik kini ngadto sa Dios, no? O kining atong patang lawas wa nay pagbati, no? Kung ang espiritu santo sa Dios wala na. Ang bersikulo 3 na yon, og nga sa Siol unta taguan mo ako, no? Nga imo unta akong ibutang sa tago hangtod nga mahupay ang imong kaligot-lot. Ang pulong Siol lubnganan ni mga igsoon. O ningon dinhi nga imo unta akong tagalan og panahon o mahinumdum ka kanako. Ang bersikulo 14 ningon kung ang tao mamatay mabuhi ba siya pag-usab? Oh, paaboton unta nako ang tanang adlaw sa akong pagkigbisog hangtod nga akong pagkabalhin mudangat. Mudangat. Kung ang tao pabot-on mga igsoon dili gustong mamatay, dili gustong mamatay. Ngani man gusto sa tao way kamatayon. Apan ngano nga mamatay gid ang tao, no? Tungod kay ang tao dunay kinutuban nga gihatag ang Dios
doon na kinutuban mga igsoon. Ang Dios nahibalo kung buhion niya o dili. Apan mga igsoon, ang Biblia nag-ingon nga bisan pa kadto mga bukog na nga nangauga sa kadugay ng panahon, wa imposible di sa Ginoo mga igsoon. Buhion ang tang mga nangamatay bisan kadto mga nauga na nga mga bukog. Kung may Biblia ka mo sa Ezekiel, ato makita sa Ezekiel kapitulo 37 hangtod sa 10. Ug unsay gisulti sa Dios sa iyang mga pulong nga tuban ni Ezekiel. Dinhi sa Ezekiel 37 hangtod sa 10 na iyon. Ang kamot ni Jehova gitapion kanako ug ako gidala niya diha sa espiritu ni Jehova o gipang pahamutan ako sa taliwala sa walog ug adto napuno sa mga bukog sa bersikulo 2 na ingon og sila gipalibutan niya kanako og ani karon dihay daghanan uyamot sulod sa mahawan nga walog o ani karon sila mga uga sa hilabihan. Ang mga uga sa hilabihan. Sa bersikulo 3 na ingon og siya niingon kanako anak sa tao mabuhi pa ba kining mga bukoga ug ako mitubag o Ginoong Jehova ikaw nakahibalo, no? Ang Dios mora nakahibalo, no? Kung unsaon wa imposible sa Ginoo kung kini iyang buhaton. Ingon sa bersikulo 4 siya miingon nausab kanako panagna mahitungod niining mga bukog o umingon ka kanila o kamo nga mga uga nga bukog pamati sa pulong ni Jehova. Mga igsoon ang bukog na napaday panahon nga ang Dios magbuot mamati makabati pa sila sa pulong sa Ginoo. Makapamati pa sila sa pulong sa Ginoo bisan na bukog na bisan na uga na. Wa ta kabalo kung pila na katuig sila sa yuta. Ang bersikulo 5 nag-ingon mao kini ang giingon sa Ginoo Ginoong Jehova niining mga bukog ani karon akong pasudlon ang gininhawa kaninyo ug kamo mga buhi o sa ato pa mga igsoon doon nagili ay panahon kung ang Dios hatag og paagi nga buhion ang tanan doon ay puruhan nga ang tao mga matay makabaton pagkaluwasan, no? Kung siya namatay nga anha kang Kristo, no? Kay bisan ni adtong mga bukog na aduna pa ay pagkabanhaw o pagabuhion sa Dios sumala sa iyang mga pulong. Sa bersikulo 6 na ingon og igapahamutan ko ang mga kusog diya kaninyo o kamo patubuan ko sa mga unod og tabunan ko kamo sa panit og sudlan ko kamo sa gininhawa o kamo mga buhi o kamo managpakaila nga ako mao si Jehova. Sa ato pa ang mga bukog, no, isultihan sa Dios og gihimo kini niya nga pabalikon pag-usab nga makapaton og kinabuhi nga makahimo pa sa pagpatalinghog ngadto sa Ginoo. So mo nang way posible sa Ginoo kung ang mga bukog mga patay pagabuhion niya aron pusayon kung unsa ang imong nabuhat maayo og daotan, no? Aduna pay panahon nga makasulti o makapatalinghob sa sugo sa Dios. Ang bersikulo 7 na ingon busa ako na nagnaingon sa gisugo kanako og sa panagna nako dihay usa nga dinhunog og ani karon usa ka linaw og ang mga bukog na nagkatigom bukog ngadto sa iyang bukog. Sa
pa kung ang pulo magakatigom, bukog nga to siyang bukog, mahiusa, no? Ang tanang mga nangamatay, nga nangadugta nga dinisiyuta, no? Magakatigom, bukog nga to sa iyang bukog. O sa versikulo ito ningon, og nasud og ko, og ani akaron, may mga kusog diha kanila. O ang mga unod, ming tubo, o ang panit, ming tabon kanila sa ibabaw, apan walay gininhawa diha kanila. Ato pa na purma, nga kininhay mong nabalik, apan wala pa gininhawa. Sa ato pa kinig, kumanon sa Dios. Oh? Kumanon niya kini. Ang bersikulo 9 niingon unya sa niingon kanako, panagna ngadto sa hangin, panagna anak sa tao o umingon ka sa hangin. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova, umari ka gikan sa upat ka kulungawan sa hangin o gininhawa. Umari ka o guminhawa niining mga patay aron sila mga buhi. Aron sila mga buhi. Ato pa pasundang sa Ginoo sa kompleto. Nga kinabuhi. Ang hangin nga nagdala og kinabuhi nga mao ang espiritu nga niya sa tao, pabaliko niya. Ang versikulo 10 ningon, busa ako na nagna, ingon sa magisugo kanako og ang gininhawa gisulod kanila og sila nangabuhi og nanindog sa ilang mga tiil usa ka dako uyamot nga panon sa kasundalohan. Himo sa Dios, mga igsoon, mao ni ang mga pulong nga ang tao daing mamatay, way imposible sa Ginoo kung siya buhion bisan siya nauganan nga mga bukog sa kadugay nga panahon. Way imposible sa Ginoo patindugon o buhion o mahimong kumpleto ang ihang lawas nga patay. Mahimong kumpleto na mobalik, no? Sa normal sumala sa ihang nga pulong mobalik sa normal. O aron sila managpakabati na sa pulong ni Jehova. Pwede na sila makapamati pag-usap sa pulong ni Jehova. Muna nga kini usa ka pagtulunan nga ang tao kung mamatay aduna pay luyon ini nga buhion siya. Ang kalabanan, ang tao mamatay human sa kamatayon, diin siya paingon sa lubnganan. Ug sa diha nga ang tao matay tuwa sa lubnganan, wa na sila pang paagi nga buhion pa siya. Diha lang taman ang ilang pagtuo. Diha lang taman ang ilang pagtuo. Apan diha sa Ginoo, moabot ang panahon nga kung kining tanang mga matay nangauga nga mga bukog tungod sa kadugay ng nga panahon, kung buhion kini sa Ginoo, walay butang lisod sa Ginoo ang tanan iya kini mahimo. Di sa gugna, pinadayag 11:11, ato sa makita ni kung unsang sulti sa Ginoo. Okay, dito sa versikulo 11, kapitulo 11 sa gugna, versikulo 11, ang kasulod siya siya. Apan tapos sa maong tulo ka adlaw, ug tunga, usa ka gininhawa sa kinabuhi gikan sa Dios misulod kanila. Og sila na nagpanindog og ang mga na nagpakakita kanila giabot og dakong kalisang. Unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog
nga nag-ingon kanila saka kamo ngari o ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila sinapwang sa panganod paingon sa langit. Sa ato pa walay butang lisod sa Ginoo ang mga nangamatay banhawon o iyang dad-on sa kapanganuran. Mao gani nga ang ingon ni Apostol Pablo sa pag-anhel sa Dios dili ang tanan nangamatay adunay buhi. Munay atong paglaom o pagtuo nga kung doon na tayo pagtuo sama sa pagtuo ni Enoch nga nakapahimuot da sa Dios si Enoch namatay gilalin gikuha nga wala katagamtam sa kamatayon o gilalin sa wala katagamtam sa kamatayon o ngani man ngano man si Enoch ang iyang pagtuo nakapahimuot sa Dios wala katagamtam. Ang unang Tesalonica 4:13-18 gipaandaman ang matag usa no nga dili ka mo man nagsubo sa mas uban nga way paglaom. Kay ang Dios mo ani aron sa pagkuha sa mga iya apan matud pa niya dili ka mo nag-una sa mga nangamatay. O una ang mga nangamatay banhawon o lalinon. Asa ni anang panganod ngano man aron pagahusayon sumaran ni Apostol Pablo sa unang Korinto 2:5. Una. Husayon, no? Husayon. So ni anang nga panahon o ni anang nga sistema sa kinabuhi wa tay angay kabalak-an mga igsuon sa Ginoo. Kung kining bahina sa atong lawas adunay katapusan. Kay ingon sa Biblia bisan nga ni ang mga bukog nangawagtang na nangauga na sa kadugay apan gibuhi sila no ug nanindog sila nga mga kasundaluhan ato hinumduman mga igsoon sa unang panahon sa gira piting kalalatan ug kinabuhi nga nakalas sa katawan mga sundalo unya ang giingon sa Biblia baga nga mga kasundaluhan na napanindog sila sa diyang gibuhi sa Dios ang patayng lawas nga nadugta na sulod sa dugay nga panahon mga uga nga bukog gibuhi sila gipatubuan og unod ug gihatagan sila gininhawa nga nagdala sa kinabuhi ug ingon niini ang kagahom sa Dios ngadto sa tawo ug sa tanang binuhat walay imposible sa Ginoo ang tanan iyang mahimo. So muna nga di ta angay magkabalakon no sa katapusan o kinutuban sa kinabuhi ang atong angay kabalak-an kun wala ta di kang Kristo kay di ay ang mga bukog pagabanhawon aron kini sila mga tubang no sa ginatawag mga paghusay no bisan sa pinadayag 20:12 dagko ug gagmay iyang patindugon aron mga tubang dito sa maputeng trono aron sila husayon kung unsa ang ilang mga buhat maayo ba o daotan no unsa may buklaron diha mga basahon sa kinabuhi ug basahon sa binuhatan o lagi man kay matag usa do na may iya nga mga binuhatan kung ang gibuhat nimo wala mahimot isa Dios ang Dios mga igsoon dili sama og tao nakaibalo na siya nga angay kang ihagbom apan dili ang Dios madali-dalion kay dili man lagi ang Dios sama og tao no ang Dios dili militaryo ang Dios matuod nga demokrasya o pailhon ka sa imong tinuod nga sayop og sa imong mga buhatan mga binuhatan una nga dunay basahon sa binuhatan o basahon sa kinabuhi ngani man sa pinadag 2015 kung bisan kinsa ngalan wala masulat dito unsa man ang hitabo sa tao ihagbong sa linaw nga kalay nga mga impierno so muna last nga kinabuhi sang putanan sa tao nga way Dios sa panahon sa usay dito may bal-on nimo ang kinabuhi katapusang bahin no sa kinabuhi mailan nimo ang iya sa Dios o ang dili matud pa sa Ginoo pahawa mo mamuhat og dautan wala ako kamuig kaila so wala tay mahimo kung abogon ka sa Ginoo
dito sa katapusan nga panahon, katapusang bahin sa kinabuhi. Wa tay mahimo kun abogon ta sa Dios. Ha? So duha lang kabutang ang ato ang padulngan, langit, impierno, kamatayon ug ang kinabuhi. Busa piliya ang kinabuhi. Ingon sa Biblia, makabaton ang tao sa kabuhi nga way katapusan nga gisaad sa Dios ngadto sa tanang nagtuo ug nagsalig kaniya ug naglaom. Oh, samtang may pagtuo ka, may pagsalig, baton ni usab ka ng paglaom aron makumpleto ang imong pagtuo. Kay kung wa kay paglaom, mga igsoon diya sa Ginoo, makita ang resulta sa imong pagtuo, no? So muna mga igsoon nga kini paglaom, pagtuo ug pagsalig dili kini magakaiyahay sama ra ni sa ginatawag pagka mapainupsanon, pagka mapugnanon o pagka mapailogon. Kung na kay pagpaubos, na kay pagka mapailogon apan wa kay pagka mapinugnanon, kulang gihapon na siya. Kulang gihapon na. Kay sa panahon nga dili na ka makapugong, makaingon naman ka, awas ng gantangan. No? Apan si Ginoong Hesus way gantangan, no? Way sukdanan sa iyang gugma sa matag usa. Way sukdanan. Way aksyon sa pagsukol, no? Kumuna nga ang tao ug ang Dios di kita makahimo sa hunahuna sa Dios. Oh, di ta makahimo. So nindot ang Dios kun atong mapamalandungan, tinuod gyud nga paniingnan og sulundon siya. Ug ngani man ingon Apostol Pablo, kung nag-awat kamo kanako ingon ako, nagmaawaton man diya sa Ginoo. Okay kini mao butang maayo, no? O diri ra ko tumlang ato mo nga mensahe og hinat atong nasabtan og ang tanan na panalanginan og atong ibalik sa MC, no?